Kabalo man mo guys kung unsa ang mga benepisyo nga atong makuha pag kaning meat sa native chicken ang atong kaunon. Una, tamis kaini siyang sabaw guys. Hurot yung bahaw o tuyoon. Bitaw guys, ang atong makuha nga benepisyo pag mukaon ta aning meat sa native chicken kay protina ug rich in vitamins puning meat sa native chicken, ilabi na makapalig-on sa atong bukog ug atong mga muscle. Unsa pa may gihulat ninyo guys? Palit na. If this video makes sense to you guys, don't forget to leave a comment in the comment section. Daghang salamat.